Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga-Yati, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lily. Abi pa na huwag andam ka magpaabot. O lagi, pero pila ka buwan ang bigong nanguyab mo. Basta nun yan, nagpaabot ako suwa. Ayaw ka bala ka. Hapit naman ang atong graduation. Makuha na unya nimo ang akong tubag. Sige, magpaabot ko na. Congrats, anak. Salamat pa. Congrats day, Lily. Mag-college na gid ka. Salamat te. Sige na, sige na. Tana, manguli na ta kay basig na na mga bisita nga naabot. Mo apas lang ko pa. Doon sa ako kumabarkada. Sige, nak. Congrats na to, Lily. Congrats pod, Arnel. O niya, nakagraduate ng kita. Pwede na ba na akong makuha ang imong tubag? Oo. So, unsa may desisyon mo, ha? Oo, gani. Oo, gani. Unsa may desisyon mo? Oo, lagi. Gisugot ako nimo? Oo, Arnel. Uyab na ta. Yes, yes! Thank you, Lily. I love you. I love you too, Arnel. Babe, kung kasama, Nga naman. ipaila-ila natin ka sa kumagin kanan. Ha? Kagwapa gud aning imong uyab dong. Ako pa, ma. Kami dako migsalig ninyo maong di mo kontra sa inyong relasyon. Basta kay ayaw, lagi mo pagbinuang, ha? Oo, Tito. Salamat. Nak, college naman yun ka. Gusto na ko nga magsabot ka. Unsa man na pa? Di pa ka pwede maguyab-uyab, ha? Ha? Nga naman pa? Unya na kung makatrabaho na ka, kay lisod na. Di ko gusto nga madisgrasya ka. Ako ra ba yung usamo ay nagbuhi ninyo, kay wanas mama nimo. Unya, duha na mo ni ate nimo nga nag-college. Pa. Patuon na lang ni Papa Lily. Si ate gani nimo, wa pa man gani na maguyab-uyab. Nga naman, ay kung gayla nga may uyab na ka. Uwa man pa? May na magkasinabot ha. Nakasabot magkaka. Oo pa. Sa ato pa, di ko ni mo mapaila-ilas yung pamilya. Dili gid pwede. Oh, sige. Conversary. Nga kumagin kanan, nakailan ni mo. Pero, maum ka. Nawatay mahimo na. Arnel. Nakonsensya mo ko si sulti ni Arnel, uy. Unfair ko tuod. Pero unsa may mahimo na akong nga di man masugot si Papa. Unsa ka kung si ate na lang ang konsultihan. Unsa? Di ba na naman ka ni Papa nga dili pa pwede? Wala git eh. Pero nagkauyab naman gud mi sa wa pa masulti si Papa. Sige, dali ko magsaba ni Papa. Pero, ipalaila ko na niya, ha? Te, si Arnel. Babe, si Ate Jane, ako igsuon. Hi! Hello, tay.
Ayaw na pag-ate, oy. O sa ramay katuig atong gap. Huwag man ka magsulti, day nga. Pagwapo man rin yung uyap ni mo. Ha? Tuwa naman ni chat si Arnel, uy. Perming online pero dili mo chat. Sa makikabisihan na ni niya. Tawagan ako, Bi. Isa man. Unsa? Ganina na akong buntag nagsigig chat ni mo pero dili ka mo reply. Busy ko sa ubos ko ilaw eh. Di sa dapat pwede nga anha na lang nimo tanan akong atensyon. Nagskwela sa gar ko. Ako di ka busy. Nagpamong. Arnel! Wala ko kay bawagod siya ako buhaton, te. Di ba giingnan man ti ka? Nasuportahan ti kasi mong pag-uyab-uyab. Pero, dili pa yung imong kalibutan niya. Tanawa ron. Bisa magtuon ka, nagsige na yung kagsilak din ha. Te, ganina rin kinang nagsigigtingog ibo phone. Reply sa na, uy. So, sa GC ra ni. Day, if di na kamalipayon, buwagi si Arnel. Og samtang wa pa sa mo masakpi ni Papa. Te. Dili na sa siya makontak. Wala ko'y choice. Kinahanglan na lang gina ko siyang atuon sa iyong eskwelahan. Nung kawas naman ang mga estudyante. Pero, wapam ko kita ni Arnel nga ni kawas. Magpalit sa kong tubig sa convenience store. Thank you, sir. Ma'am, come again. Dali, ako lagi bahala ni mo. Pagpili ko sa gusto ni mo. Ingog pa rin ni Arnel. Sabi ka upa niya. Pagtangga lagi. Itingali mangita gyud ko nimo. Oo. Okay na. Si Ate Jane. Bugo, kalili. Wa man lang ka makabanting nga gitukob na di si mo magguwang si Arnel. Og talawan pagit kay ka. Kaya wa man lang ka makakumpronta nila. Bugo ka. Ako na lang may nagluto kay sayo nila ko si Papa. Wa pa malagi ka makaon. Ano nagsige na makagduko diha? Hoy, Lily. Saman, Ano naman ka? Unsa may problema nimo? ikaw. Unsa may problema nimo? Unsa? Ayaw na lang pagpabangbuang, te. Kay ako may gibuang din, dili ikaw. Lily. Unsa ba na? Traidor ka. Nisalit ko nimo. Kay gawas nga igsuon ti ka, ikaw may best friend ako. Pero ikaw ra sa nimo ni uni og tukob ni Arnel? Lily. Tingano! Si Arnel na balagyan ang lalaki sa tibok kalibutan? Nga bahalag masakitan ko basta kay makuha lang nimo siya? Lily, pasaylong ako. Abot lang, te. Ilisod na kayong ipasahilo sa tao nga dili na ito masaligan. Wala ko'y salig ni Arnel. Og labaw na kung way salig ni mo. Kay igsuon unta di ka pero nangunay ka. Lily. More power, RMN. Hi, good evening. Buk mata guys, gikan sa trabaho. It's busy. Wait guys, ay manarbaho no? But we have no choice. Ay pangwarta man ang atong tuyo no? Makabayad ka ano guys, atong mga utang.
Dili ra kay hayag guys. Naghanap ang bayay. Pag-abot guys. Manihapon ta guys. Barbecue ang sudan. Barbecue lang. Ala. Chorizo og ulo.
Do you know there's a mansion in Greater Manila with a literal elevator for cars, only because the owner wanted his supercars displayed like art pieces below the living room? That's exactly the kind of billionaire absurdity we're talking as we dive into this jaw-dropping countdown of 10 most expensive and luxurious mansions in Metro Manila. Stick around, because the house coming at number 1 will literally blow your mind. Number 10, Parklinks Mansions, Taguig City. If Metro Manila had a neighborhood designed by someone who thinks luxury should also come with a moral high ground, Parklinks would exactly be that. It's the city's poster child for I'm rich and environmentally conscious, which, to be fair, is a pretty powerful combo when your house costs anywhere from 400 million pesos to over 1 billion.